Sa simula, isang kwento ng paglikha gikan sa Bilaan, Mindanao. Sa sinugdan dihay upat ka mga binuhat, ug sila nagpuyo sa usa ka isla nga dili dako pakay sa usa ka kalo. Niini nga isla walay mga kahoy o balili o bisan unsa nga buhi nga butang gawas. Niining upat ka mga tawo ug usa ka langgam. Usa ka adlaw ilang gipadala kini nga langgam tabok sa katubigan aron tan-awon kon. Unsay iyang makitan, ug sa iyang pagbalik nagdala siya og yuta, usa ka piraso sa uway, ug pipila ka prutas. Si Melu, ang labing dako sa upat, mikuha sa yuta ug giporma, kini ug gibunalan kini sa usa ka padal sa samang paagi, sa usa ka babaye nga naghulma sa mga kolon nga lapok. Ug sa diha nga siya nahuman gibuhat niya ang yuta. Unya iyang gitanom ang mga liso gikan sa mga bunga, ug kini mitubo hangtod nga dihay daghang uway ug daghang mga kahoy nga namunga. Ang upat ka mga binuhat nagtan-aw sa pagtubo sa dugay nga panahon ug nalipay pag-ayo sa buhat. Apan sa katapusan si Melu miingon, unsay kapuslanan ni ini nga yuta ug ang tanan nga uway ug prutas kung walay mga tawo. Ug ang uban mitubag, magbuhat kita og mga tawo gikan sa talo. Busa sila mikuha og talo ug nagbuhat og dugay, nga nag-umol ni ini ngadto sa mga porma. Apan sa diha nga ilang gidala kini ngadto sa kalayo. Ang talo natunaw ug ilang nakita nga ang mga tawo dili mahimos sa ingon ni ana nga paagi. Sunod na kahukom sila nga mogamit og hugaw sa paghimog mga tawo. Ug si Melu ug usa sa iyang mga kauban nagsugod sa pagtrabaho ni ana. Maayo ang tanan hangtod nga andam na sila sa paghimo sa mga ilong. Ang kauban nga nagtrabaho ni anang bahina, nagbutang kanila nga baliskad. Gisultihan siya ni Melu nga malumos ang mga tawo kung biyaan niya sila, apan nagdumili siya na nga usbon sila. Sa dihang mitalikod na hinuon si Melu, gitagsa-tagsa nga gigunitan ni Melu ang mga ilong o giliso kinisama karon. Apan nagdali siya na nga iyang gipiit ang iyang tudlo sa gamot, ug nagbilin kini og marka sa humok nga lapok nga makita pa nimo sa mga nawong sa mga tawo. Sa simula, isang kwento ng paglikha gikan sa Bilaan, Mindanao.